Pipila ka mga iro sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay, positibo sa rabies. Tungod niini, Talisay City Health nang hingusog sa pagpamakuna og anti-rabies ug pagpangapon sa mga iro. Ang report ni Femery Dumabo. Gituga ni Dr. Mary Thessa Lorraine Alo, Talisay City Veterinarian, nga duha na sa mga iro sa Tabunok ang nasuta nga positibo sa rabies. Hinungdan nga wa sila mukumpiyansa ug ilang gituyok ang mga barangay nga mas daghan ang populasyon sa mga iro. Ilang natala ang kapin sa 14,000 ka mga iro sa Dakbayan. Ning adlaw ilang gihimo ang pagkapon, pagpamakuna, deworming ug paghatag og bitamina sa mga iro sa barangay Bulakaw. Sa Tabunok mo itong among gi-focus dito that tungod ang Bulakaw is tapad naman siya sa Tabunok mo na nga usas siya sa atong priority nga barangay. Ilang gingos ganang pagpakapon kay usa kini sa nakita nga paagi aron kapungan ang pagkatag sa rabies. Mo sana yung mga puppies mapasagdan lang kay kani ang kaagi ni rescue sa mo papi pa sa labangon niya akong bata kay naaman sa rescue foundation gidasa mo kay ang shelter sa ila puno naman. Iro usad ngo nga bisang sa uning mog hipos mula agyod no, pero as long as kanang babakunahan nato dili ta makahatag og kanang kasamok sa atong mga silingan no, wa gyud koy nakitang nga problema ana. Limitado lang gihatag nga serbisyo sa matag barangay aron masunod gihapon ang health protocol. Usa-usab kini sa programa sa pag-obserbar sa Provincial Rabies Consciousness Month. Uban ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.